Hello guys! Silangga Vlogs ni What's up guys? Don't forget to subscribe me to channel, like and share. Thank you! So, back to this video guys! So, nasa data sa irihan! So, ako mama nagsunod dra. Hey, walay card. Malibong sa danatang Jollibee. Ay, medyo maipit man ta. Wala man umtay kwarta. Puruting kong suga. Medyo malipong man siguro tana. Ang nagstorya dahil sa Inday Vlogs. Malipong ko ana. Nakasway na makugsakaya na sa una guys. Kay nalipong jud ko guys. Ambot unsa na nganong pagkusog sa na nila. Tuyok ra. Tuyok na jud nga to